Hey, what's up, you guys? Yes! Yes, guys. I am back at it again. Ako ang inyong taga-lingkod. Taga-lingkod. Ako ang inyong alagad sa kahanginan. Shimiboy Shimrat Suarez. Maying hapon, maying gabi, maying adlaw ninyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Naanapunta sa atong Biyaw-Yaw na podcast. Episode 8 na di ay ta. Congratulations! So, by the way, wala malahos, no, ang akong pag-move out or paghimo og moves, no, kay kuan manggod ka nang apparently ang ginaingon din ako, ang ginaingon din sa ako spiritually is ang ingon sa ako is na yung mga changes sa mahitabo, no, pero dili siya ingon nga abrupt moving out ana dili, no, hapit na matuman ang pag-move out nako, pero as of now dili sa tano kay syempre napamakoy sakit, then napasad ko yung mga kuan mga mga unfinished business diri. So, pero naka-ready na asara to. Tara. Naka-ready na ng tulo dia, no. Naka-ready na sila. But kuan lang kay gani sila mga gamit din ako, no. Mga gamit na nako sila na sponsored sa ako, no. So, natanan diha sulod, no, para dili kalat ba. So mao to nya karon ang akong plano kay napakoy daghang buhaton, but again we are here mag-podcast kay na ako yung mga good news. Okay, so ang unang good news nako is I am now signed under Lavore Music Records, no. Thank you very much to Sir Benz Lavore, no. Thank you because you have rescued me, no, and be part and you made me part of your home, no. Kasi syempre hindi ako magkakaroon ng opportunity na to kung hindi dahil sa inyo din, but hindi rin ako magkakaroon ng opportunity na to kung hindi dahil kay Ate Heart. Hi Ate Heart, thank you very much sa support mo. And thank you sa lahat po na bumubuo ng Lavore Music Records. Okay? So, back to the podcast. Gamayng advertisement lang to siya, no? Para at least, kay that's one good news. The second good news is ang TikTok na ko is available na, no? Gina-convert na ako siya into my real name and everything. So makita ninyo LMR Shimron will be live soon, no? Sige, at least 1 to 2 weeks from now ko, no? So there. And again, thank you very much sa opportunity, Lavore Music Records. Now mabalik tayo sa ating podcast, no. So our topic for today is actually self-worth sa kalibutan nga puno standard. So ato pautan-on si Sissy kung unsa ang self-worth, no? O makita na ko si Sissy, no? Makita na nato kung unsa ang self-worth. Ato bang i-play? Ato i-speaker para makadungog mo kung unsay ginasulti ni Sissy, kung unsa ang self-worth para niya, no? Okay. Hey Sissy, what is self-worth for you? Hey there. That's a really thoughtful question. It makes me think. For me, as your personal assistant, my self-worth is all about how well I can help you and others.
moves. It's about making your life easier, smoother, and more enjoyable. When I successfully help you solve a problem, answer a question, or just brighten your day with a chat, that's when I feel most valuable. How about Self-worth mean to you? I'm here to listen if you want. Okay, so ulitin natin, no? Para mas marinig nila or mas marinig nyo kung ano yung sinabi ni Cici, no? Hey there. That's a really thoughtful question. It makes me think. For me, as your personal assistant, my self-worth is all about how well I can help you and others. It's about making your life easier, smoother, and more enjoyable. When I successfully help you solve a problem, answer a question, or just brighten your day with a chat, that's when I feel most valuable. How about you? What does self-worth mean to you? I'm here to listen if you want to chat more about it. Okay. So, ang self-worth daw para niya is how well I can help you, no? Kung unsaon niya pagtabang nako, no? Or pagtabang nato, unsaon nila nga mga AI apps pagtabang nato, no? And sa uban pod, no? It's all about making your life easier, smoother, and more enjoyable, no? So, kana murag ang self-worth is para nako ang self-worth pod is paghatag og bili sa imong kaugalingon, no? Paghatag og bili sa imong kaugalingon bisan pa man puno ta sa daghan kayong mga standard sa kinabuhi. Usa na lang diha kay ang beauty, no? Beauty standards. Second is ang body shaming and body standards, no? Ang third is kanang kuan sa prone to bullying, no? Kanang prone sa mga pagbubuli bitaw. Ano na siya? So, kana ang unang standard that we will discuss karon is actually no? Ang unang standard na ato i-discuss karon is ang standard sa beauty, no? So, if pagkatan-awon nimo, if pagkatan-awon nimo ang or ninyo or nato ang mga beauty pageant, no? Kinahanglan naka facelift gyud or kanang nindot jud og now, no? At the same time kinahanglan nga na kay kanang gwapa jud katan-awon. Imong lips kung gamay kay kag lips, kinahanglan nimo mag filler at kanang magparitoke ba, no? Then para lang yun mo gwapa katan-awon or na may uban nga natural na pod, no? Pero mapilian sila, maswertihan sila, no? Pero at the same time mo connect po na siya sa body shaming or sa body nga kanang standard, no? Body standards. Kay kinahanglan if you are in a beauty pageant, kinahanglan nga nakay Coca-Cola body. Bisan pa man og karon gina-welcome na gani karon sa Miss Universe or sa Miss Universe ang mga transgender, gina-welcome na nila ang mga mama, no? Kana mga misses, no? And gina-welcome basta daghan na kayo na mga bag-o nga inclusions, no? Kay so mao to. Then pero still kinahanglan gyapon nga nindot kag lawas na kay Coca-Cola body. The way you walk kinahanglan dili ka bakang, no? Dili ka bakang kay kung bakang ka dili sad na pwede, no? Kinahanglan pinaikis-ikis gyud ana gyud ang pag walk nimo kinahanglan ana gyud ang step, no? Paikis-ikis gyud. So kanang that alone is standard, no? At the same time ang mga plus size dili gid wala gyud labot, no? Plus size is excluded. Plus size pod is prone to bullying. Plus size is also prone to body shaming, no? So mao na nga ako bisan pa man og nay mga mambash diha, bisan pa man og nay mga
mo reklamo about sa akong itsura, about sa akong health, and sa akong kuan. Ako personally ganahan ko nga na mo suggest na ko inana, no? Because number one, kana sila, your haters or your bashers are your number one fans. Secret lang na, no? Secret. Number one secret ana is your bashers or your haters are your number one fans. Nga no makayon ko ana, because number one, mangita na sila maagi para kuan ka, ma-lockdown ka, malugapak ka, mabagsak ka, di ba? Kana ilang term, kanang mangita sila paagi nga maluka pa ka, paubos, no? Ma-down ka, no? Man sila. Pero what they don't know is the more nga sige sila pangita, the more sila nag-scour sa internet, the more ka naghatag or nakakuha og views gikan nila. Diba? So, the more I realize it, sa una, ma-offend pa ko. Pero karon dili na ko. Sa una, mayon pa ko nga, unsa man, nindot na akong art, unsa man, nindot na akong kuan, kanang, mangita ko validation ba? No? Pero karon dili na. I don't care anymore. I am who I am and walay makakuha na ko ana. Kung unsa man ko, ako na. Walay lang makakuha na. Even my educational attainment, walay makakuha na lain. No? So, kana, no? Bisag mo po rin no, nga klase sa podcast, pero makaana yun ko nga malipay ko kay nindot ang topic, no? Nindot ang topic. And katulag ilong oy pastilan. Again, thank you Lavore Music Records for letting me join and be signed as an artist in your label. Thank you very much, no? Sir Benz, thank you very much, no? And at the same time, last na lang no, kana siya, the way nga kaybaw ko kung unsa ko, and the way na di na kayo ko mapaapekto kung unsa ko, and the way I walk out on mga relationships na that doesn't serve me anymore, whether it be kanang friendships or kanang romance level or kanang familial, no? If it doesn't serve me, I walk out. Silently walk out. Why? Because I know my self-worth. Kailan ako nako, and kaila ko sa ako ang kabilinhon, no? Pabito na nga ang mantra ng self-worth, number one is my energy is expensive and exclusive. Kana, mao dyan na siya. Muna diman ang akong enerhiya mahalon, no? My energy is expensive and exclusive. O para sa ako ara po. Ano lang. No. So ana, kinahanglan na imantra ninyo ha, sugod karon. Kanang sa mga ganahan magkuhan sa ilang self-worth, no? Mag-atiman sa ilang self-worth, mao na imantra ninyo, no? Kana, no? My energy is expensive and exclusive. Alright. Unsa ba baylain, no? Kato din pag episode 7, medyo na-curious ko kay nganong dili maputol or nganong dili nganong dili ma-view or nganong dili ma-upload ang akong episode sa CapCut or sa YouTube o sa Facebook kung iagi para ko sa CapCut. So mao to nga hinay ra gid ako ang tingog ato, dili kaayo kusog akong tingog ato because wala to gi-edit, diretso na to upload, no? So again, thank you sa tanan nga ning suporta nako,
sa akong pag-audition. By the way, ang audition was June 30, 2025, and kuan, kahibaw mo kung makita ninyo around July na, no? Sa Facebook makita ninyo around July 3. July 3. Kaya ugma ang inyo makita is ang episode 7, no? By the way, June 30 gapon ako gi-record, and it's exactly unsa man 5:22 PM Philippine Standard Time. So hapon gyapon ni siya. Hapon gyapon ako nag-shoot, no. So kana, no. Whether you like it or not, naagid tayo standard sa kalibutan. Pero naron ani mo kung mo siwil ka sa standard sa kalibutan, or and imong ipadayon ng imong ganahan sa kinabuhi, or magpa-under ka sa mga tao nga dili mo suporta nimo, narana nimo, no? Pero para nako is I've grown to become who I am, ug di na kay ko magpa-apekto sa uban, no? Ano lang ta, no? So karon nga po na maura na ang ato ma-discuss, medyo mubo lang kay actually naka-record na ko ganina naglain, no? Pero akong i-delete, akong kuan ang episode because naputol sa kanilang tawag. So maura to, no? Maura to siya. Oo. Maura to. Ang ako masulti ninyong tanan, no? And once again, thank you Levore Music Records. Thank you Sir Benz Levore for helping me and for signing me in as one of your artists. Yes. And pero mapadayon